Nag-upload sa viral video nga nagpakita sa pagpatay sa usa ka staff member ni pasalig nga makigkoordinar sa buhatan sa National Bureau of Investigation. Kagahapon sa buntag, si alias Spencer, bansagon gipugngan sa mga otoridad, mipatimaw sa NBI Davao ug giangkon nga usa siya sa mi-upload sa video pinaagi sa cellphone nga gikan sa account sa iyang Facebook friend nga taga Kidapawan City. Si Spencer nagkanayon nga iya nang gipapas ang maong video ug iyang gidelete ang iyang Facebook account tungod kay nakadawat na siya og bahad sa kinabuhi, pagsaway ug niubos na sab ang dignidad sa iyang pamilya. Sumala niya nga wala siya daotang intensyon sa pag-post sa video ug buot lamang niyang ipakita sa publiko ang nahitabo sa engkwentro. Si NBI Cybercrime Division Executive Officer Victor Lorenzo nibut niya nga subay sa ilang investigasyon, positibong naila si Spencer nga mo'y nag-upload sa video. Tungod diini, mamahimong kasuhan siya sa kalapasan sa Article 201 sa Revised Penal Code. Ang NBI gikatakdang muadto sa Kidapawan City aron imbitahon ang Facebook friend ni Spencer nga giingong primary uploader sa maong Mama Sapano video.